Duha ang kumpirmadong patay ug usa ang samdan human usa ka estudyante ang namusil sa sulod sa usa ka campus sa usa ka pribadong tulunghaan sa Zamboanga City. Pahimangno mga kapuso, sensitibo ang mosunod nga balita. Duna say mga parte sa istorya nga gipahanap tungod sa ethical ug legal considerations. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagkaguliyang na kini mga estudyante human sunod-sunod nga buto sa armas ang nadungog sa sulod sa campus sa Ateneo de Zamboanga University Junior High School campus sa Barangay Tumaga, Zamboanga City, banda 7:45 Martes sa buntag. Sa pagresponde sa kapulisan, nagbuyod mo ang lalaking gituwang shooter nga usa ka grade 7 student sa usa ka andana sa maong school building. Duna kini mga igo sa bala. Sumala pa nga una kini nahitabo, gipusil sa maong estudyante ang laing grade 10 student nga lalaki sa usa ka classroom nga mao matud pa ang target ni ini kinsa dead on the spot sa crime scene. Tig usa ka Glock 9mm nga pusil ang na-recover gikan sa shooter ug sa biktima. After the clearing operation, nung secured na yung area at saka yung mga estudyante secure na rin po, no? So pinapana natin, no? Pina-allowed na yung makawi yung mga estudyante, no? Sinundo na rin po sila ng mga magulang o mga guardians nila. While dito po sa crime scene, no, na pinaprocess natin, so may dalawang fatalities dito, no, na isa na rin po yung shooter, and also may dalawa pong 9mm pistol din po nakita sa crime scene and mga empty shells din po. So ongoing pa yung process po na crime scene processing ng SOCO po natin dito. Giimbestigahan pa sa PNP ang motibo sa krimen. Lakip na ang duha ka armas nga napalgan sa crime scene. Sumala sa Zamboanga City RRMO, duha ang patay samtang usa ang samdan sa hitabo. Doon sab sila giatiman nga 21 ka estudyante na kasinati og panic attack, anxiety o gamay mga sama duman sa insidente. Atol sa hitabo, gilayang gisuspende ang klase sa mga universidad. Gideklara sab sa universidad nga day of mourning ugma August 19 tungod sa insidente aron makapahasubo ang school community. Gipaniguro sab sa maong tunghaan ang kaluwasan sa mga estudyante, magtutudlo og mga personahe. We recognize that this incident could cause a lot of deep concern and worry for our parents, our families, the guardians, for the students, their loved ones whom you can trust to us. And we're deeply saddened by this incident. Prior to this, our security team has been preparing even for simulation exercise, precisely because we understand the value of everyone, our students and our personnel, safe. Samtang girilib na sa pwesto ni BOC Commissioner Ariel Nepomuceno ang amahan sa estudyante nga matud pa na musil. Sumala ni Nepomuceno, lakip siya sa Customs Police nga naka-assign sa Port of Zamboanga. Ginasulayan pa kining makuhaan og pahayag. Lakip na ang pamilya sa estudyanteng biktima. Ginaimbestigahan pa sa PNP ang mga video nga mikatag online kung asa gi-live sa social media ang aktual nga pagpamusil sa suspect ngadto sa biktima. Rest assured po, yung video na yan ay i-check po ng aming cybercrime unit para i-check po kung pwede siyang gamitin para sa investigation. Pipila ka adlaw una ang hitabo. Nakapaygayon og school safety simulation exercise ang Zamboanga City Police Office sa laing eskwelahan sa syudad. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.